Bring him home! Bring him home! Bring him home! Mga igsoon, nako din ni sa dakbayan sa Idigan. Karong adlaw duha kadagkong paghitabo ang nahitabo sa nasod Pilipinon. Una, karong adlaw ang opisyal nga pagbukas sa COVID period. Hangtod nga moabot ang Mayo 12. Karon usab mao ang pinakadako nga kasaulugan tungod kay atong gihinumdum ang adlaw natawhan sa atong pinangga nga bugtong Mindanawan nga presidente sa nasod Pilipinon, si kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte. Malipayon unta ang pamilyang Duterte nga magsaulod sa ika-80 nga kasumaran sa adlaw na tawhan karon. Apan nahasubo ang nasod Pilipinon, ingon man ang banay Duterte tungod kay ang atong kanhi presidente gidala dito sa Den Haag, Netherlands sa dili insakto nga proseso sa balaod. Gilapas ang proseso sa balaod. Mao kana nga ang atong kanhi presidente giyatakan ang tawhanong katungod. Karon usab atong hinumduman nga kaya gani yatakan ang katungod sa usa ka bantugan nga presidente sa Pilipinas samot na sa ordinaryo nga tao. Kini mao'y atong hinuktukan tungod kay ang nahitabo kaniya dili gayud malalis nga mahitabo usab sa ordinaryo nga tao. Ang atong kanhi presidente nagsalamin sa ordinaryong katauhan sa dakbayan sa Iligan, sa Mindanao ug sa nasod Pilipinon. Apan kini tungod sa politikanhon nga pangandoy sa pipila nga naglingkod sa kagamhanan. Gusto nila nga ipalugway pa ang ilang paghupot sa gahom. Dili nila gusto nga mulingkod ang vice presidente nga karo kayong mahimong presidente sa nasod sa tuig 2028. Mao yun baka mo ni ana. Mao kana ang piho nga may tabo. Apan ang gibuhat nila, gipugnan nila kini. Giunsa pinaagi sa pagpasa sa impeachment complaint, articles of impeachment didto sa hawanan sa Senado gikan sa ubos balay balauranan. Unsay ilang tumong papaon ang atong vice presidente sa walay klaro nga hinungdan. Ngano walay klaro? Tungod kay ang ubos balay balauranan House of Representative mi trabaho sa trabaho nga dili ilaha. Iya sa Commission on Audit ang pag-audit sa Intelligence Fund, pero ang gibuhat sa House of Representative gi-audit ang atong Vice Presidente in clear violations of the provisions of law. Mao kana nga nahitabo ang pagsangat sa articles of impeachment tungod kay mibuhagay ang salapi nga maoy gibayad aron mahitabo ang maong impeachment complaint. Na-file ang impeachment complaint. Karon
unsa may pamaagi nga mapugngan kini, kinahanglan nga dunay numero ang opposition. Mao kana nga ang atong kanhi presidente naningkamot in taon og suroy sa tanang dapit sa Pilipinas aron lamang sa pagkampanya sa iyang mga giisip nga maoy makaluwas sa iyang anak. Ang siyam kabuk o karon nahimong pulo nga Team Duterte Senators. Og tungod niya na nabalaka ang Team Marcos. Nga naman, tungod kay mikusog ang Team Duterte. Og unsay ilang gibuhat, gipugnan nila kini, pinaagi sa pagdali-dali og dakop kang Presidente Rodrigo Roa Duterte. Bisan walay red notice, bisan kunang hinungdan, dili paklaro og gidakop siya diha sa gikan pa sa eroplano ha, gilahos sa Villamor Air Base. Wala gidiretso sa korte nga maoy gisulti sa Article 59 sa Rome Statute of the International Criminal Court. Klaro nga violation og gipadala dito sa International Criminal Court aron ibalhog. Gihikaw ang iyang tawhanong katungod, gihikawan sa tawhanong katungod ang atong presidente. Ingon ani ang gibuhat sa mga gamhanan. Pugnan ang piho nga mahitabo sa 2028 aron lamang mapalugway ang ilang paghupot sa gahom. Mao kana ang atong gisaulog karong adlaw ang iyang adlaw nga tawhan ug ato karong giampo kining prayer rally mao man ang atong kinauyukan nga pangayo sa kahitasan nga ipabalik ang atong mahal nga presidente. Tungod kana aron pagpakita nga ang nasod Pilipinon dunay soberenya nga giyatakan sa atong naghupot sa pangagamhanan. Imagine ang atong mahal nga presidente, President Rodrigo Roa Duterte, gitugyan sa mga langyaw in violation of our sovereignty sa atong kaugalingnan. Mao kini ang nahitabo karon kanato. Mao kana nga giawhag nato ang tanan sa pag-ampo alang sa kayuhan sa atong presidente nga tua sa langyaw nga nasod. Usab atong pangayoon sa kitasan nga tagaan buligan ang iyang mga manlalaban aron makuha nila ang ilang mga petitions gipangayo alang sa interim release sa atong mahal nga presidente. Ikaduha nga ma-dismiss ang maong kaso ug mahibalik ang atong presidente dinhi sa nasod Pilipinon ug aron nga magmalinawon ang nasod nga karon gihulga sa usa na usab ka ukyab sa politikanhong kaliyukan nga gi-enshrine diha sa atong batakang balaod. Piyo nga ang nahitabo sa amahan, mahitabo usab sa anak kung dili mapugnan ang gibati sa katawhan karon. Tanawa ang inyong mga kaugalingon. Bisan gaulan niya kamo dinhi. Nga naman tungod sa pagpakita sa inyong mga gipangbati, sa atong gipangbati, sa gipangbati sa katawhan sa dakbayan sa iligan. Naluoy, nasuko, napungot ug uban pang mga negative nga mga gipangbati. Tungod kana kay klaro kaayo nga dunay trampas na hitabo.
doon ay violation na itabo. Doon ay kalapasan nga natabo sa atong batakang balaod. Gibaligya ang atong soberenya. Mao kini ang atong hinuktukan karon ug angay yampo sa nasod Pilipinhon. Mga igsoon, ang atong mahal nga presidente gusto niya nga adunay katawhan Duterte, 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 Duterte. Mao nga doon na siya ay gituboy nga mga opisyal, nga mga kandidato dinhi sa dakbayan sa Iligan. Pagka-mayor, si Mayor Franklin Quijano. Ang congressman, si Atty. Manny Salibay, gituboy sa PDP tungod kay nakita nila nga nagkinahanglan og abogadong manalaban dito sa wanan sa Kongreso aron mapadilipdan ang katungod sa atong Vice Presidente. Ug ba pa man basin mabali ang impeachment. Kay karon na ba daghang violation sa atong konstitusyon nga nanghitabo basin mabali ang impeachment. Ang atong presidente mao'y ma-impeach, dili ang atong vice presidente. Kung ibutang ninyo sa Atty. Manny Salibay dito sa wanan sa Kongreso, sama nagpadalipdan ng Atty. Manny Salibay ang katungod ni Vice President Sara Duterte sa diyang midagan siya pagka vice presidente. Gilabanan ni Atty. Manny Salibay ang iyang katungod dito sa Lanao del Norte isip manlalaban ni Vice President Sara Duterte. O karon pag-ibutang sa katawhan sa dakbayan sa Iligan si Atty. Manny Salibay, dili lamang ang interes sa katawhan sa dakbayan sa Iligan ang iyang panalipdan, kundi ang interes sa mahal nga anak sa atong kanhi presidente mao si Inday Sara Duterte. Mga igsoon, mao kini ang atong gianhi karon bisan nagbunok ang ulan. Pagpakita nga atong gimahal ang atong kanhi presidente nga nakigbisog pagsanta sa illegal nga droga, nakigbisog pagsanta sa kriminalidad ug tungod niana nangalisang ang iyang mga kontra nga mga sindikato. Ug karon naningkamot kay wala naman siya sa pwesto nga palagputon dito sa langyaw nga dapit. Busa kung mutindog ang mga matarong dili mubarog ang mga dautan. Kinahanglan nga mutingog ang mga matarong ug mubarog ang katawhan. Hinumduman ato nga ang tingog sa katawan mao'y tingog sa Dios. Busa mga kaigsunan, ipadayon nato kining atong prayer rally dili lamang dinhi kundi sa atong tagsa-tagsa kapanimalay. Karon atong pangayoon nga tagaan sa kaytasan ang atong kanhi presidente si President Rodrigo Roa Duterte og maayong panglawas. Kay sayod kita nga siya senior citizen na ug naglisod na sa iyang panglawas. Ug ato kanang pangayoon aron ang atong kanhi presidente may balik dinhi sa nasod Pilipinhon. Duterte, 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 Duterte.